Nipalabang og resolusyon si Board Member Glenn Soco sa Junta Provincial nga nagtinguha nga ipahunong ang trabaho sa Bus Rapid Transit kon BRT project diha sa Osmeña Boulevard atubangan sa Provincial Capitol Building. Base sa resolusyon ni Board Member Glenn Soco nga tungod sa BRT nakasinati og grabing traffic ang Cebu City nga nakamugna og economic losses. Nalugi kuno matod pa ang mga negosyante mga kabombo. Daghang mga business meeting ang na-cancel tungod kay traffic kaayo. Daghang mga business transaction ang na-delay tungod kay traffic kaayo. Daghang mga negosyante ang napektuhan ang ilang mga negosyo tungod kay traffic kaayo. Si 6th District Board Member Glenn Anthony Soco mao ang chairman sa Committee on Trade and Industry. Hinungdan nga concern siya sa mga negosyante nga apektado sa traffic mga kabombo. Matod pa niya nga wala pa mahuman ang BRT project apan na traffic na kuno kayo ang Cebu City mga kabombo. Samot mahuman ang maog BRT mga kabombo. Ang taga-probinsya apektado usab sa grabing ka-traffic sa syudad. Samutan pa nga wala sila sultii kung kanus mahuman ang BRT project mga kabombo. Hinungdan nga gusto nilang kining ipahunong ang maong proyekto hilabi na atubangan sa Kapitolyo. Yun na pa. Nganong karon pa man mo mitingog Board Member Glenn Soco? Sa una unta to, nisakay raman ka sa isyu, pasikat raman tingay ng imuha. Sa una nga wala pa musupak si Governor Gwen Garcia, wala jud mo react. Wala mo react ang mga board member nga supak sila. Apan karon nga gusto nang ipahunong ni Governor Gwendolyn Garcia ang BRT project kay matabunan ang Capitol Building, karon pasad nitingog ang mga sip-sip nga mga board member sa Kapitolyo. Mubilib na unta ko ni Board Member Glenn Soco kung nisupak pa siya sa una sa dihang wala pa ang groundbreaking sa BRT project. Karon pa man kami supak nga nahinay ka nagtrabaho unya dako nagdagasto ang gobyerno gikan sa buhis sa katawhan, too late the hero. Matod pang Mike Rama, Board Member Glenn Soco, matod pang Mike Rama, nga unahan ninyo ang problema sa probinsya. Ayaw mo panghilabot sa syudad. Ayaw mo panghilabot sa Cebu City. Karon pa kamo tingog, sao na ta kami tingog? Kapasikat po ng imuha pod. Samtang si Board Member Jimbo Borgonia, sayang bahin, gusto usab niyang ipahunong tungod kay makaapektar sa adverse effects sa scenic beauty sa Capitol Building o makaapektar sa talan-awon sa purma sa Capitol Building kay matabunan matod pa sa bus station sa BRT ang Capitol Building. Matod pa ni Borgonia nga gideklarar ang Capitol nga National Historic Landmark sa National Historical Commission of the Philippines. Busa dili siya angay hilabtan ang atubangan sa Capitol Building kay bawo man ka. Nganong karon pa kanitingog Board Member Borgonia. Ang bus station makaguba sa unhampered Vista Corridor gikan sa Capitol, Osmeña Boulevard o sa Fuente Osmeña Circle. Og ang maong project wala matod pa muagi. Wa muagi og prior consultation, walay approval gikan sa National Commission for Culture and the Arts. Pinasikat sa Republic Act 11961 or the National Cultural Heritage Act of 2009. Base sa balaod, ang mga importante nga cultural and historical landmarks sama sa Capitol Building, Osmeña Boulevard o Fuente Osmeña Circle, kinahanglan nga maprotektaran ang 200-meter heritage buffer zone. Buot sabton nga sod sa 200 metros gikan sa Capitol Building, dili angay hilabtan. Ang Provincial Board ni pasar usab og resolusyon nga nag-imbitar sa mga opisyal sa Department of Transportation aron pasabton ang legislative body mahitungod sa BRT project sa sunod nila nga regular session mga kabombo. Pangutana, nganong karon pamansad ka mitingog Board Member Borgonia, pasikat puding imuha or basin sip-sip pud ka ni Governor Gwendolyn Garcia? Kay bawo man di ay ka
sa balaod nga dili pwede hilabtan ang atubangan sa Kapitol, pero nganong wala man kami supak sa una, nganong karon pa man kami tingog board member Borgonia, tungod ba kay wala mo supak si Governor Gwen Garcia kaniadto? Unya ni apil pod og kopot si Governor Gwen Garcia sa pala, si Governor Gwen Garcia ni apil og gunit sa pala atol sa groundbreaking sa BRT project sa nakalabayng tuig, mao tingali nga wa pod mo misupak, wa mo ni tingog. Pag sure mo diha oy, sakay-sakay naman mo sa issue. Board member Glenn Soco o board member Borgonia, sakay-sakay ra mo sa issue. Mobilib na unta ko ninyo, apan nganong karon pa mo ni reklamo, sa una unta to, nga wala pa nahinaykan ang kining project, dili pa unta makagastog dako ang gobyerno sa Pilipinas. Nigasto tag kwarta gikan sa taxpayers money. Diha pa mo ni reklamo nga nitingog nas Gwen nga ipahunong kay matod pa nakalapas sa heritage law. Prangka pagka-istorya, dito na gud ni gasugod ang tanan, away sa Cebu City ug sa Capitol tungod sa sinulog sa SRP. Kaya ako naobserbaran daw sa nainsulto si Governor Gwen Garcia nga gibalibaran ni Mike Rama ang iyang tanyag, iyang offer nga 20 milyones pesos ihinabang ni Gwen Garcia sa Sinulog Foundation Incorporated kung arita sa Abiliana magsinulog. Apan si Mike Rama, iya manggitagaan og pabor ang mga nagnegosyo sa SRP, mao nga didto gyud nagsinulog sa SRP mga kabombo. Mao man ako naobserbaran kining away ron sa Cebu City og sa Capitol, nagsugod na gyud ni sa sinulog sa SRP nga wa mo sugot si Mike Rama nga ang venue sa sinulog ari sa Abiliana. Bisan pas panawagan sa mga mayor nga ibalik sa Abiliana ang sinulog, apan si Mike Rama wagid mo sugot. Unsay baos ni Mike Rama karon, gimanduan niya iyang mga sakop nga trabahoon as soon as possible sa labing madali nga panahon nga ang South Bus Terminal mahawa na diha sa Inbacalso. Kay gusto si Mike Rama nga wa nay South Bus Terminal sa Inbacalso i-transfer sa SRP. Kay aron kuno tagaan og agianan ang mga bus rapid transit nga magdagan, ang BRT nga magdagan sa ruta sa Inbacalso nga di mabalda sa mga bus nga manood sa South Bus Terminal, mao na nga angay yan nga ibalhin kuno mato pa ni Rama ang South Bus Terminal ngadto sa SRP.